Usab ta posisyon bay Brel. Bay Brel, dagan bay Brel ay alien. Lain ko pamati, Bayrik. Parihata, bay Brel. Na siguro ito power. Unsa mo gulo itong manapa, bay. Gitirahan, matagkilat. Alien to, bay. Kurag naay gakatay sa kong lawas nga kilat. Lagi, bay. Ano man ba, Brad? May nagamas ang kilat sa akong kamot. Lah, power na, bay. Ano mo, bay? Kurag kita'y gitugyanan sa power, bay. Para supuon ang alien. Atong-atong ang alien, bay. Tara, atong supuon. Walag kalit sa gabi. Ako na pod. Aray! Pistining bata, di naman kamao mo teleport. Iskot, di ko kumao. Uy, tae man eh. Alien, wao ninyo katapusan. Balik, dungan tag sukma sa alien. Sige, bay Brel. Dungan tag teleport. Bersih king, bersih king. Tapusan mo, alien. Ako na pod, alien. Ya. Usab ta posisyon, bay Brel. Mana bay, ang atong misyon. Muuli na ta bay.